today's video, guys. Ikaw lang. Positive. Ikaw lang ba? Iuna ninyo. Hey guys. Hello guys, for today's video, natulog ni sa akong mama. Pahingon niya ito sa kuwan. Let's go guys. Dapat lula. Mama la. Videoan na mo ba? What up guys? Ala, naglakaw na mi. Naglakaw mi guys, dara guys. Dala kong mama. Kaya mong lugar guys, oh. Gina. Pasok. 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 Oh, mao ni among lugar guys. Nindot kay nila tanan guys among lugar der guys. Ang mama guys. Oh, nainangka guys. Utanon daw guys. Dira guys. Uy! Oh. Mau ka dia daga? Oh. Uy, siki. Mama. Sabi tagian na ma. Ay kana ganing akong gipangayuan no. O kana man nanguha nay nanguhag kana nang bunga sa nangka guys oh. Hala di ko kakuha dungoy.